Wala ka bulantoy. Para matag isa el may. Duha bitaw nakabuk e mundolaan el. Pangayo si mga ating kwarta para na kay Bubbles. Lain na ni mo el oy. Mura man tag di amigo el. Di man ka magpahiram. Jaming kay kang bulantoy kapalit day kag imo. Sige na god el. Pahirma ko kaisa lang. Isos, ayun na bulantoy. Pagpalit og imo dito. Sus, mautag na akong ibulantoy ay. Te. Mangayo ko kwarta ate. Bulantoy, ako gason dito, humana. Humana ate. Saan manani mo ang kwarta bulantoy? Mupalit ko biskwit ate. Ay sig balit-balit og dyan po sa basig dili na pud kakaihi. Lagi te. Ambi na ang kwarta be. O nara kwarta ko, biskwit lang ipalit ha. Adto na ko te. Lala, hindi pagdulaan ni mo siyan oy. Wah, bulay kay bulantoy. Pahirma ko kadali be. Migo bitaw ta. Dili mo na ka magpera mo day mo. Tagaan da kag 5 siyan. Pahirma ko. 5 sa kay na ako isa ka dantrak dito. Ara siyan o. Asa man imong isa ka dump truck siyan. Para bulantoy o. Para bulantoy o. Ninduta uy. Drrrr. Yahin na ta siyan. Sige. Unsa man kasali mo man lagi pahiram og tarak-tarak si bulantoy. Magubad din na atong tarak-tarak. Ay, kuya, naghatag man siya 5. 5 ra gihatag. Kuha na oy. Laina ni mo oy. Bad man kaayo ka. Naghatag mo daw kog 5. Usa may mapalit ang 5 bulantoy. Siyan, kuha nang dulahan. Ambe na na be. Bulantoy, palitan niyo. Ay, sigbang hiram. Pila man na el. Wala may kwarta ni mura. Oro man akong kwarta el. 50. Yate, naisahan kong bulantoy ba? Wa man din ang ugas bantar dito karon. Sus, bulantoy, 2.50. Malingaw pa jud gaan eh. Sige el. Palito na ako na el. Bulantoy, ingon ka biskwit palito nimo. Ay, dili ko anang biskwit ati oy. Kay makayoti ay na. Bubbles lang kay dili. Pakno jud ka bulantoy, panghugas dikto.